akong bana karon ay. Ito naman. Kadugay ba mo mata? Timplahan na lang ko ng kape karon. Kaya mangita mo yung kape karon. High blood rabat ng gahapon. Kaya nangawat siyang lubi. Kalabad wala mo na atong grupo ni Kudak kinangawat sa lubi. Ako po silang reklamo sa barangay. Kape sa lawas. Ga! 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 Meng! Unsa makagaay lang yung tawagag mi kay makatubag kog iniring. Sa iluan ang buga. Tawagag kog sa tong tawagan. Nga naman day ga. Paning ko kape be? Tara adto sa kusina. Ga o kape mo ga. Nabada sa akong ulo ga Ngano maday ga? Unsa maday pagay sa tabo gahapon? Among good nangawat sa atong kalubihan good. Mga grupo ni Kudak yan. Dito mo sila nagainom. Mao? Oh, saba kaayo dito ang sakpan nako. Nya ga. Unsa may plano nimo ga? Ako kahit man sila ipabarangay gali kay lubi ra bay atong paningabuhi. Daghan ba sila ato? Dapya kay ngari nasakpan nako. Paspas mo kay yung mga kauban na nagan. Tigbasan ta ako siya laog. Absent na ako. Nya ga. Muban ko. Ayun naga di na ka sa balay. Pag luto na lang sa to ang kanunon. Sige ga, pag ayo dito ga ha. Oh. Kaya ato sa ako. Sige ga. Kay masignan lang ko si Ricardo dito niya. Nahala sige. Ni ana si ka? Oh, nana, gaya na rato sa sunod sa iyong opisina. No, mo tanali. May buntag tanod nini. May buntag tanod cingkay. Mayo mo lang ng indit. Ang sarang tuyo na ito ng indit. Nasi kapitan dara Oh, nasa sulod. Sulod. Nakoy tuyo ni kapitan. Dili ta sulod. Kap! Kap, naituyo sa imo si nung indit, Kap. Oh, unsa man? Manok to gali tarong nga. Manawag di masuko. Gugon man ko sira in taon sa opisina. Sa ina kita skuha? Aw, bungol-bungol ba ya, Kap? Nangita sinong indit sa imo, ha? Ako si David. Tuwaran ng paabot ito. Oh, tawaga. Tawag ka ni Kap ng indit. Okay, salamat. Unsa may ato no init? Reklamo ko kay na may nangawat gud sa among kalubihan good. No? Oh, Nya kailan ka kasi nangawat? Na, ilhan kayo babayi pa jud na ulahi. nya ang pangalan kailan kasi pangalan? Ilhan nako taga ato ra si Kudapya. Kuda. Ya, Mag-iitang kawatan gud nato diri sa barangay. grupo nila ni Toto. Oh, Datiti. mao siguro na.
usa ba din grupo ha. So, unsa may reklamo nimo ato sa ipablatter nimo? Oh, tablater na ko sila kay Urot, daghan man ilang lubig gidala. Lubi ra man ka. Huwag dalang punuan. Wala. Aho. Asa po to kadaog oy. Kay Awa man ay. Ireklamo nimo ang butong ni kawat. ug sila apil. Apil do sila. Oh, Sige. Tanod nini. Tanod chikay. Yes, Kap. Dool dire. Sige mo giskap, mo magdool. Wapo na ako tapos mo magdool. Ani. Sugoon ta mo adto mo sa balay ni Cordapia. Ingna gipatawag na ako siya dire. Kay naa dire si nung indet, gireklamo siya kay siya gi salarin daw sa pangawat ug butong. Kung makita ni si Totog si Tete, ug si Buknoy ug si Kaloy, ina pa ni apod. Kay nako pinaskuhan hatag sila ha. O nakuha, do kagagawad, awad tanod. Unya. Ay waton, sige, taka na mo. Stop. Yes, Kap. pastilan kulba ni mong tanod diri akap oy. No indet. Yan ang ako mga tanod. Gabi na kaisog. So no indet ato nang pabuton. Sige, kay wa man toy takas basta ka toy duha mo apas. Salig ko sa imong tanod. Buton na nato indet. Sige. Sige. Oy, hello, paribok noy. Hamang ka karon? Anhi asa ko diri sa balay be. Pag ko kamubon sa nitabo gahapon. Ha? Nagsurigaw? Kaway ayo. Paghapon ko kamubon sa kabuang gahapon ba? Na, kuyaw ginig patawag ta aton kapitan. Oh, sige. Sige, paribok noy. Sige, bye-bye. Ayun eh. Paritiba na lang tawagan. Uy, pre! Oh, hello. Hamang ka? Anhi ako dress balay, be? Wag gihapon ko kamupon sa tuwang kabuang kahapon ba? Kulba ni ba? Anhi ako balay, be? Oh, sige. Sige, magpaabot ko, pre. Sige, bye. Titikot, panihingon ko to. Te. Oh, haman mo? Ano ako diri sa balay, be? Ha? Naguban mo ni Toto? Aw ka na, maayo na. Anhi mo diri sa balay, be? Hindi ko kamupon sa ito ang gihimo kahapon. Oo, dali. Karon dayon. Oh, sige. Hulat ko dire. Sige, bye. Ayo! Pareng! Ya! Oh! Sus, darang din. Paritiba, sunod. Bilis kami. Paritiba na. Sunod. Awa! Pareng! Ay! Ringkod. Dali na kanta. Uy, sira di sa to pre kay basig na ito ang sulod. Sige. Yun lang ang ilang. Sirado na. Ayo! Ayo! Asa mo yung tao rin, oy? What? Ayo! Asa mo yung tao rin? Dapya! Ayo! Dapya! Ayo! Ah, sudah. Oy! Ay, loko! Sorry, te! Sorry! Abli! Mga kawatan gyud mo. Mga Sa maning di man motubag ning bayanan eh. Hapit pa ko nahulog dito gablihan ni Toto. kau ba Wala ko kabalo eh. ibagol ba mayo? Uy, Mating! Uy, Mating! Naman lagi mo dyan! Uy, paring kaloy. Nalagi ka dira. Hama kaniagi nga nakapader man imong balay. Di na katingalaan si pareng kaloy ay kay bagiitan ko ng mga watay. Sabagay. Mau bitaw. Bitaw? Mo to sa tanasa nagagad sa itong mga watag butong. Mau jud. Sakpa noon ta. Kali sa diri pa rin kaloy. Istorya tag binutbot.
Dali! Kaya eh! Nay, kawatan. Ikaw ra ba hinungdan gahapon? Problema dai. Pabagi ko ka move on. Pare. Wala para pagi ko ka move on gahapon pare. Sakpan na bagi kong pare indit. Na. Ako ko'y tulog gabi eh. Mansige ko lang huna. Kaya na. Yan. Isog ra pa kayo to? Hadlok na ko anong buhatan eh. Kadlok na. Ikaw sa bitaw. Mabitaw. Ako ra may nasakpan kay namiya man mong kauban ang musog dagan. Na. Kaya na. Natakda kayo nilukso eh. Gibiyaan ko nila. Ay naman to si Paring Buknoy. Tuwa daw tog Surigao kung gitawagan din ha. Ayay, dyan si parang Buknoy. Gisibatan naman ta. Ayo! Unsa man? Unsa man? Ayo! Sulod ra kay abri man na. Mga bungulan ninyo, eh, kagana pag ayaw dito, aba. Wala si Butod na sa! Konsumisyon na sa duwan eh! Say butong, say komunikasyon. Kalat ba ya sa tibok barangay nga nangawat mo ila nung indet og butong. Bungol yun di ay! Ang Butod na himong butong! Nag-unsa man ka din eh! Nagtapok me! Unsay tuyo ni mo na mo! Inana rin na pagpasabot dete. Sayawon naman dai. Sus. Ilang ko kabalo mo sayaw lagi eh. Sus Ginoo! Inanaon naman ay pag-aksyon na rin makasabot! Di kay bungol amang ko di ay! Dili kuya ba, gipangita ka ni Papa kay itugway ang kanding. Ala sige te, ilagay itong kanding. Unsay kaging, giapas ka man ako si kuya. Bungol yun yung butudan eh. Ayo! Ayo. Ayo. Unsa man? La. May babae man na. Hala, mga tanod man ni Kapitan. It's the motherfucking Eagle Double G. Sige, sulod. Kurapia, ipangita ka ni Kap. Ug kamong upat na pinaskuhan si Kap sa inyo. Tama. Yes! Dahil pinasukan si Kapitan sa Kapitan. Kinsay napasmuhan. Unsa man eh? Mao na lagi ni akong giingon. Mao na lagi ni. Karon tayon paandol mo ni Kapitan. Now na. Kinsay nauna. Napamantad diri ah. Ako na si Kaloy. Tawagan ako niyo karaang bugoy. Ay ikaw ditong gitawag na bagitang kawatan? Ay, ikaw di ay to. Sorry, I'm engaged. Tara! Kay, Pinaskuhan na niyo! niyo. Tara na. Pwede ko, ikamura, bahala mo. Lino, diri! Dili ra ko. Kurapia, tara na. Nay, regalo sa inyo si Kap. Asa day mo padulong. Pagpuyo diha kay wa kay labot sa pamasong handog ni Kapitan. Unsay tindog, nga tindog man ko diri. Pagkalitsi! Paging bungulan eh! Kabungol yan! Kap! Kardo! Nanami! Kaman si Kapitan. Grabe, excited.
Kap! Kap! Uy! Kap! Ay, Kap! Isa man ni siya kap. Kuyawan man lagi mo. Ako ra ni si Indit. Na, para hindi. Dili jud kami ito para hindi. Sa may labot. Gidala na mi ani. Labot sila nga. Kami silang duwan ng Uy, nangatkat. kauban man ka. Oh, ako'y nagkatkat ka di man mo kabalo mga kat. O gani, ikaw gapoy ni katkat. Kuya man ta. Wala kami labot. Narami sa ubos. Ako, tagsugot ako ninyo. Bahala. Na, di job. Siya Joy nag-ingon nga. Wan, wami labot lagi. Oo. Ikaw manggoy katudlo nga ni amo ka dito sa kanya. Alam mo, wala siya may labot. Kamura dito itong duwan. Nangatkat lagi. Kamura dito. Paghilaw mo, paghilaw. Panulod mo. Sa. Dire mo dito. Ah, dili oh. Pangawat ka magputong ka para madumaan mo. Dili mo. Kami lagi. Panulod mo. Hilaw. Wala mo, hindi ko pa dako pa. Di, ako na yung radang ko. Amay noon, kaya niangkon ka sa imong sala. Dito ta. Dito. Sulod dito, sulod. Ikaw, sulod dito, sulod. Dili ko pa dako. Dili ko pa dako. Kasapan kong mama. Tira. Naman ang awat man mo, putong. Dire, sulod. Ibagbag na ako ni sa akong ulo. Kung may mo kumpresahon. Ang ibang bang. Hindi ko sakit pala. Enjet, wala ko lagi ko isa lang. Naman ang awat man mo, putong. Ingon kay nangahoy ngano dapat mo kagpangawat. Mama! Asa ka mo? Mama! Sana mo! Ginagap ko nila! Bakit ba chicks mo? Sama! Ikaw ang pinaskuhan lang ano ginagapan me! Mama! Sana mo! Ikaw ang pinaskuhan lang! Napagaw na ko! Sana mo mama! Ginagapo nila! Mama! Sana mo pinaskuhan! Nasa pinaskuhan lagi! Malaya na sila. Cut. Malaya na sila. Body.